Kahigalaan, makibalita, kini ang atong radyo. Radyo Alerto! Radyo sa Tanang Pilipino! 97.9 Radyo Alerto. Alerto sa balita, alerto sa impormasyon, alerto sa serbisyo publiko. 97.9 Radyo Alerto! Radyo sa Tanang Pilipino! Adlang Huwebes, Agosto 28, 2025. Ani ang mga balitang alertong gitutukan 24 oras. Radio Alerto Headlines. 13 anyos, pinakabatang nabuntis sa Bukidnon. National Youth Commissioner, may bisita sa Bukidnon. Emerhensya, gipangandaman sa responders ding probinsya. Batang naanod sa sapa, padayon pang gipangita. Atangi ang kompletong detalye sa among pagbalik, kini ang Radyo Alerto. Radyo sa Tanang Pilipino! Uy Maring, kumusta ang love life nato ron? Unsa bay love life walay puana kalami ras kinabuhi nga walay magbuot miskan kinsa pwede tilawan. Huy, ayok kumpiyansa. Taas na ra ba ang kaso sa HIV dinhi sa atong probinsya? Para sigurado ka, pagpatest nga to sa atong health center Maring. Mahadlok man ko pare oy basin mawan-an og magpa-test sa HIV basin sa wayon ko. Unya basin unyog mapositive ko likayan ta sa atong mga barkada. Daghan ang mahadlong mabatest tungod sa kaula ug stigma. Apan ang tinuod, ang sayo nga pagkahibalo makaluwas sa imong kinabuhi. Dalira ang HIV test. Confidential kini ug libre sa atong mga health centers. Ug kung ikaw positive, adunay tambal nga mahatag aron ikaw magpabiling himsog ug normal ang kinabuhi. Get tested, get treated, get informed. Kini ang pahinumdom hatod kanato sa Department of Health. Kahigalaan, makibalita, kini ang atong radyo. Radyo Alerto! Radyo sa Tanang Pilipino! Detalye sa atong balita, 13 anyos, pinakabatang nabuntis sa Bukidnon. Dels Lambayan, naka-alerto! Ikumpirma sa Population and Development Office Bukidnon nga nag-edad og 13 anyos ang babae ang pinakabatang nabuntis sa probinsya. Kining impormasyon nagikan sa Philippine Statistics Authority subay sa gipagula nga survey niadtong tuig 2024. Kay Malawan, namabot ngadto sa 4,719 ang kinatibuang kaso sa teenage pregnancy ning probinsya sa tuig 2023. O kini ang pinakataas nga kaso sa tibok Rio Jess sa maong nga tuig. Gihimo na sa PubDep Bukidnon ang information drive ngadto sa mga kabaranggayan o tunghaan na rumpugan ang pagsaka sa mga batanong sayop na mabdos. Gikan sa gawas, kini si Nels Lambayan 24 oras naka-alerto. National Youth Commissioner, bibisita sa Bukidnon. Mateo Godoy, naka-alerto! Yes, may bisita sa Bukidnon ang National Youth Commission Commissioner Joseph Francisco Ortega aron ipadangat ang dakong suporta sa mga kabatanunan ning probinsya. Kini atol sa gihimong selebrasyon sa Linggo ng Kabataan ning Lalawigan. Gisugdan kini adtong Agosto 21 nga milungtad sa Agosto 25 tuig 2025. Gipahigayon kini sa lungsod sa Quezon, Bukidnon. Alayon kini sa mandato sa kagamahanan pinaagi sa Akta Republika GES 742 nga nagmando sa tanang barangay, lungsod o probinsya na kinahanglan sa ulugon ang Linggo ng Kabataan. Gilangkuban ang naasoy nga programa sa sports, bloodletting activity o youth forum and symposium. Gikan sa gawas, kini si Mateo Godoy, 24 oras naka-alerto. Emerhensya, gipangandaman sa responders ding probinsya. Dodoy Tala, naka-alerto! Kanunay nga nagandam sa mga rescue personnel ning probinsya sa Bukidnon sa wala damhang nga mga emerhensya nga mahitabo sa palibot. Kini ang gikumpirma ni Joy Caganan, acting admin and training section head sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Bukidnon pag-inagyosab sa pagkikinabi sa Radio Alerto News Team Agosto 28, 2025. Alayon nini adunay capacity development training ang gihimo sa matag personahe sa City ug Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Pinagyosab gikan sa duha ka syudad ug 20 ka mga lungsod ning probinsya. Bansayon ang piniling mga personahe gikan sa nasoy nga buhatan aron mas mahanas kini sa pag-atubang sa bisan unsang emerhensya o katalagban nga modangat sa malabot og himusang sa pagbansay matag tuig sa pagpamuna sa PDRMO inabagan sa kasundaluhan og Air Forces ning atong nasud. Gikan sa gawas, kini si Dudoy Tala, 24 oras naka-alerto. Batang naanod sa sapa, padayon pang gipangita. Leo Ginita, naka
Alerto! Padayon pa ang gihimong search and retrieval operation sa usa ka 13 anyos nga batang lalaki lumulupyo sa barangay Aglayan, Malaybalay City. Kinsa naanod sa kusog nga tubig baha hapon niadtong Lunes, Agosto 25, tuig 2025 sa may Purok 2, barangay Aglayan, Malaybalay City. Sa gihimong pakisusi sa Radio Alerto News Team ngadto sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Bukidnon, gikumpirma niini nga hangtod niining panahona padayon pa ang ilang gihimong pagpangita sa naasoy nga biktima. Gani mikutay na sila sa uban pang ehensya sa gobyerno aron mutabang sa pagpangita niini. Subala pa sa taho, ulahi nga nakita ang maong biktima dito sa sapa nga nangisda apan kalit nga mihaguros ang kusog nga tubig baha nga mo'y hinungdan sa pagkaanod sa nahisgutang biktima. Gikan sa Gawasa, kini si Leo Ginita, 24 oras, naka-alerto! Mga katong mga balitang alerto natong gitutukan. Kika na lamang diri sa 97.9 Radyo Alerto. Kini si Joshua Gilan, kanunay naka-alerto. Radyo Alerto! Radyo sa Tanang Pilipino!